na, mututoy ka na. Kasi ka, magkwasa yung mga magbitiron ha. Ano siya, natutoy na anak ko. Natutoy na anak ko. Anak ha. Kaya ron pagbasta, gulit si mga mahan, baskog kay kanak ha. Kaya abi pa lang, ipasagdan ta ka. Sa una may pagburos na ako nak, nakauna-una jud ko nak nga unsaon ko ka ni ba ipadayon ba kani or dili. Paggawas tayo ni mo na kay nilipay kayo ko na kay gwapo kay kaliwat kay kasako anak, di ang ilong, agoy. Kulang na lang gamay, maflat. Ang mata. Uy, liwat sa amahan, gabulag-bulag. Saan ka man anak? Tala. Sa gugma, hinay-hinay lang. Ayaw o palabi, hinay-hinay lang. Gamita ang utok o huna-hunaon. Hatagig biling, imong kaugaling. Sa gugma, hinay-hinay lang. Ayaw o palabi, hinay-hinay lang. Balanse lang dapat, walay sobrang kulang. Aron nga hagsay lang ang imong kahimtang. Ayaw pagdali-dali, aron walay bali-bali. Masamara ng ibong Asa magsabi ka lang kung may Juliet ako diri. Pagpaw na ko ni Kaldero, magirigalo na ko si Mua. importante ba naman ang kaldero kay sa atong anak? Wala ko ganahin nimo. Dako kay kang pampak, dahan kay yaw-yaw, silusan kay kang dako. Di nga niya, di dako na niya kung baba kay tugon, nagyapon na sa imo abi. Bahala na ka diya. Tawar na imong anak. Nagsigal na ng pangita sa kumulakaw, nag-idugar ka ni. Labot na ng anak. Di na akong anak. Anak maninimo, unsay dili. Kagwapo ra ning anak, kaliwat sa kuha. Bahala na mo diya. Pag-uban mo na imong anak. Wa ko ilabot ninyo. Wa na ko igugma nimo. Sige, paglakaw kay sumbong ng DSWD. DSWD, ako yadlok nimo. Suportahan ko lang bata. Basta ikaw, wa kay labot. Kay wa di na ka na ko palangga. Pag-uban mo na imong anak. Pagiyam mo mga naong. Bibi, asa ka bi? Unsan man pod? Asa ka? Kung tuyok gid nimo. Diyan lugar mi sa imong mga anak ni. Papa. Wa ko labot ninyo ah. Yawan ka ka. Ano imong baba nga murag kibot sa manok siyog yaw-yaw. Wala wa kay gugma sa ako lang atong anak, suportahin lang po digit siya. Wala akong anak. Kanang nawang anak, atong anak. Ha? Naawa ng dagoy anak. Naawa. Liwat pa lang ako. Liwat! Sa imo. Liwatan nimo. Ingon di pa ko sa imo ha. Pag-ultrasound pa lang daanan eh. Ako nga ipagkumot na ni. Nalawan ng dagoy anak karon. Dili na ko kayo mapakumot, ikaw wala ko anak nato ng duha. Dili na ako na anak. Imo na anak. Kombinasyon nato ning naw nga. Awa, awa. Uy, anak yung mga nagdagoy. Magbulag na ta, magbulag ta. Wa na kigugman nimo. Kami usama niya to anak. Umot na. Kung di pala na. Wa ko'y anak maragnaw magkukang. Maluoy mo sa single mom. Oy, ano lagi ko bang gusto kay kabugon ako sa mga laki niya. Ang hindi. Kaniyo na maday ko. Maluoy mo sa akong anak. Katagat na kanak. Okay ra ka na? Maloy mo sa kong anak! Nalibiyaan mo ko sa mga nagpapag. Nagpapag lagi dinoon ko na. Unang sa kuwan na, kita talagin mo. Tao magunak ko nga. Pangit sige ka ako eh. Pag mo kuwan sa libot na may pangit, di ka na. Lubog na magugot ang mga laki na ko. Yaron lang nga, mainitan ko na. Tao na naman nila, hindi na natin ka mo.